Oh, mga bay. Mangisnak na punta. Kay gutom na po kayo. Daghang katang isnak ron. Blangoy. Blangoy pagyod. Tapos isda. Nata isda. Taksiw ni sa mga bay. Tapos diabot tay kanon. Dara oh. Para magtrabaho tanga busog yun. Dili mo kurog atong matuhod. Kaya kini bitang mga sobratas gutom. Mangurog atong tuhod. Kasi daan na nga kuhan mga bay. Kining gitawag lag kuhan. Turingan. Isda. Tapos nagbawang taguan. Blangoy di suma. Ba? Labo kayo. Malisan itong isda. Aha! Ato bahugan para ay pagkaon blangoy ba? Tapos isda. Blangoy ug luto atong isda karon. Dili jud ay dali ang tumon. Tapos imna na natong tubig. Sunod adlaw ang puto tayo ni. Kalami kaya ni putong put. Ha, siguro magpang. Diba? Nga. Magpalit tayo isda. Ay, kalawon. Dami kaya kinilaw. Wala ko yung magkilaw yung isda kayo. Dami nila kayo natin. Wala ko yung magkilaw na kahit kini. Ay gamay naman kayo. Ako lang si Paksyo. Hindi si parang pa na kong ban. Di pa rin sa rublang ko eh. Hindi ako kung taon ulit. Mga alas 6. Mintas nga wapata magtanom. Diyan ay ta sa uma. Ay sunod adlaw magtanom ta. Kaya hinay pa kin tubig. Wala iwan-uwan rin. Kami kanyang Paksyo nga iswaputas lang hoy.
Ah!